Good morning guys, another day, another vlog. So bani na pud mininjo guys sa mga vlog karong adlaw. So des Papa Gabriel guys nag-ihap sa atong mamiso kay ato na ni jang i-kumpra og apil. Pila ni pa? Awa ma. 200? 200. So di nag 100. So 200 na siya guys. And then apoy gisud si Papa Gabriel. Tama na. Hoy, day 2 pesos bahin si Kim Kim ituman malagi gisaday. Sama na imo nang baon? Pare ba ni tago man? Morning. Good morning. So, there's Papa Gabriel. Naghanag atong mamiso, guys. So, ato na ni si Jang i-apil og kumpra. Para sa atong ginagmay nga panginabuhian, guys. So, Huwag mo ni atong listahan. Canton, Lakimi, Central, Milo, Copico Blanca and Brown, Bihon, Sardinas. Huwag ang sa panang-uban diha. Tao no. So, mo na atang kumprahan karon guys. Ginagmay ragad guys. Kay mo pa may atang maabot. Guys no. Alright. So, karong adlaw is mang ngumpra mi and maghatod pun bidari sa order ni Florami. Dugay-dugay na nakalipat ko padada ni guys. Das birthday ni Kim Kim. Kaningari sila Florami. Nauwahi man lang sila ari sila undoy. Pagkahapon naman sila ningari. So nakalimtan po rin hagpadaring isang order. So ato ni karong ihatod dito sa puti. Mudalit jat ni guys. O hatod dari. Okay. Karong magamit na ni Nidja. Toothpaste. O karing atong kani Eternity soap. O karing powder. O karing dishwashing liquid. O gamit man ni pang mga everyday use maning kaning mga kuan na. Pang order ni Nidja. So yan si Padar. Busy si Padar guys. O ihap sa tong mamiso. Mo ni atang halin daris tindahan guys, teng mamiso. Kaya atang lucky kuan guys. Lucky charm. Paswerte. Naman sila guys, basta kuno agatang sudlan sa atang mga kita ingani kaning arinola. Swerte kuno samot na kuno color green. So palitag arinolang color green guys kay gatang arinola dia grabe na gadeng daan na nag-uspak-uspak na pero di pa pud sa buslot. Kaya raman pud na po na lagi isang gunitanan. Alright, so yan guys. Agatong miso. Parang mling gapuhang kuya guys. Dari isang ID guys. Diya. Parang gapuhang kuya. Oy. Oh, diba? Ngit-ngit. Parang gapuhang kuya. Diba? Parang gapuhang kuya guys. Alam ka seryosog na guys. Kaya dyan make up ma. Na-make up. Stilan. So, gihawas man ang ilang mga gamit guys. Kaya ito, wag ipang labhan ang ilang mga bag. Kaya man na mo, kaligo pag ilang bag kasi mana guys no. Alright, so dapat tayo delivery nga tuba guys dia. So gihatda na patag tuba guys sa tong tig hatod arang gadyan itam isa guys. Kanira magitabon si ja kay makahungaw ag idang buwa ingani man ni basta bagong deliver magbuwa pa kay grabing tam isa kaadyo. Buwa man nga tuba. Tamis pa man no. So naina man dani gamay guys kaniha sa kabaso. Ay, good for the heart maning tuba. Ha? Naidak? Sudlanan manig tuyo, silver swan. Kani guys, kaning galuna, sudlanan manig tuyo. Kani silver swan. O mo nay dak, danay jang kilid. Say no. Uban ka naman ni Papa. So karon tawtad guys, mo bisan pagpajama laman lang. Kanila may muso na sexy bitaw na, sexy bibi ang amay. Tama bata kung katulog. Dali pa Kim guys, kagijahang tarpaulin sa una sa isang first birthday amang ibutang dari. Muna siya guys, si Kim. 9 months, 8 months, 7 months, and newborn. That's Kim guys, newborn. Ito yung isa kabuan. Wow. 2nd month, 3rd month, 4th month, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 10, 11, 1 year. Ang daghan ng heart, isang palibot. Dagang heart na no. Napakay tarpaulin sa una day. Kuha sa baba. Number 7 mo. Haman. Kani? Harang ka-cute sa Kim dari guys. Tak pa. Nagdari 8 months na isang duha kang ngipon ng gimaw. Na isang ngipon duha ka buok. Nakarira nabaliktad man wala may ngipon hinuon. Karang kayo kare murag dudaghana upat na ngipon. Ya, tulo di ay. Bawo pila na ka buok. Dari seryoso nagnaong. Kwarta? Ha? Karon? Kwarta? Nay money, uy 3 pesos raman na imong money. Tama kay daghang money tos imong kuan bangko. Char bangko. Tos isang piggy bank dai guys, piggy bank. Kaya mato na tarong taud.
So, karong tatad guys is maghatod mi dadto sa order ni Florami. So, mudalik chat mi ngadtong puti guys kay among ihatod to. Di ajo ra ka na kay magpajama ra ka. Pajamahan ra ka nato. Asa na pag-ilis-ilis kay nagkagatang labanan. Puro pa mga basa-basa. Daw pa na nga mga guys, uban. Kamu taniag lamang ka rejo. Dili ka tataod na pud mo benek na pud. Pastilan Ginoo ko Lord ang sa dabag kalibutan oy nagsige na magbenek-benek. Initan lamang ta isa ka adlaw, unsa ni ka kuha na pud benek na pud tagtag duha ka adlaw. So, modalik chat mi ngadto guys. Kay labong way klase ag mga kuyas and then may makabantay diri. So, 1 week man sila way klase so makalaag-laag tag karijut. Muban si Kuya Kenken di mata maarang sa agya nay motor unsa ag agyanan pag grabing lisura delikado guys sa mga tangkag guwang tong agyanan na mga arang lamia. Bagong tagsugdan na oy karon di ta mga hadlok mo sa kay motor. So maray dalik sa tatog hatod guys. Kaya di pa Kuya Gael magbantay dari sa tang ginagmayng panginabuhian. So at least nay makabantay dari mo nang panagsaram maka lakaw-lakaw guys. Mo lakaw pa jud dinalian ka so kay na basta ta dari tinda guys no. So nga na sa kabisi atang live ron char. So mo nang guys headline gyud tag maadyo kay na mga tay mga patrabahonon pa datos tang bay daghan pagkuwang Ginoo ko pastilan Lord maportahan lamang gad tong mabintanaan aw. Kanay mo kanina. Mo nalibog ko kay asay unahon. Portahan ba bintana o finishing kay Tatawagin mo. halo black man gud guys ug di ma-finishingan mga kanang tangtang. Ano? Matangtang si so kinahanglan jud ay kuno pinisingan. Tudaghan jay nag-suggest nga pinisingan si Jarong hamis ko dagsud barong gwapa pud kay to madagsud na ta nag-green na ba to kay guban ba tong halublak na uwan-uwanan. Kinahanglan jud si Jag pahamisan ba mas tang naong pahamisan ba og hamis pud tang naong. Sa amin to mo. Nagbugas. Taglaman so nagbugas guys kay aron naghantag deng agon. Yes no. Dai mabuslot na atang mamiso. Pastilan dai nga mamiso guys. Good morning guys. Morning guys. Danay 3 piso si Kim Kim. May mabungkag na to. So kani si Ja guys, kantidad ni Og 200 pesos. So mo na ati lang. Kani po 200 pesos. So kani sa tanan guys, is kantidad na kantidad. Kantidad ni Og 400 pesos. Kani guys. Oh, di ba? So mo na si Ja guys ag ha? Kana 3 pesos na nimo. 3 pesos ag Kim Kim guys. 3 pesos ag imo lang ka. So, mang sideline sa mi karon guys. Mag-deliver ta darig dalikjat kay labong na ay mabilin daris bay kay sayang man pudong na mo palit sa way tao ba sayang ka adu mamiso. Nagkahanglan tarog piso rong panahon na. So, another sideline, ara humuta gud ni siya guys. Kani ba yulit og color? Kay na humuta. Humot day na. Humot ka adu siya. Humuton. Dishwashing na di na humot. So nang mahal na gud siya guys. Sa una kanihang deal dali sa una murag 130 plus pa karon ning 149 na. Agari ning 285 na. Agari pud 200 ka pin siguro po ning powder. Bantay mo. Kay 1 month pa ni god. Kon man ni 1 month to pay man ni siya guys pautang na to. Bana si kuya ma. Di lagi maarang sa motor. Kaubanan si Kuya Kinkin kaso di may maarang sa motor. Delikado pag mga agyanan dato guys. Si bako sa mga ta. Papa man po dari ajuha ka mga agyanan. Madyo lang mga tagilan nga ajuhon. Stilan. Pero hanutoy na ba mga gaba. Man pagsamot na ng motor. Mas gabaan pa. Samot. Gaba. Guban man udit. Gaba. Lagi ko ng udit. Di nang udit dahil. Lubot na yung makagaba. So, karon tatad guys. Mag-deliver namin. Muhapit may itos merkado di ay. Kaya mo dito supod may palit og lansang. Kaya mang gamitin dadtos. Amang ilabat dadtos. Pikas bae, tapos tang new house, maglabat mi dadto, kaya rong agat ng limonsito ug saging, di siya matandeg, kay ug di siya labten matandeg, mamatay gyapon. So sayang ka adyo, masayang ag hinatag ni Yuyo, unsa mamatay ra bitaw. No? So, kana agad nga ng mga hinatag nga kuan guys, at agadeng atimanon ug maadyo. Guys no kay na taga magmuhatag natin sa sige lang makamatay. Kay katubod sa una, to manggipang tanom diha, hinatag pud to kaso lagi masige katandeg unsa ma agas-agasan pud sa tubig, singanda na kanang mapunduhan sa tubig. Mo to namatay siya guys. Mo karon atagajang bantajan og maadyo en ato na siyang atimanon. So mo na karabuntag ato unda to papagabril isang chicken og wa ba ma tikangkang kay ba lagi ni mga bata og makaagi nga dito pang hagnot na lang dahon sa limonsito. Awa makita na isa. So, kita-kits ra ta guys. Inig ngadto na mas puti ka ridot. Mo dalikjat mi ngadto. Kalabong diag mga kuyas na makabantay dari. So karon pahuway sa may pangahuy. So kita-kits ra ta ngadto guys. Alright, mato na mi guys. Yan
ilis na skimyat. So, isa gadya nang ipili ng isang gisuot na tagsang ninang. So, dalit dyan to hatod, guys. Natag man isang ninang na isang sa ninang natin, no? Ninang ipi. Ninang na day, give ninang. Data sa taipi. Tag sa mig ipit, guys. To, isa ang brown, hag white. Right. Inay. Baliktad man day, pagkatat. Okay, ito na mi, guys. Ito na mi, guys. Mag-deliver sa amin sa mga sideline. Alright. Naka-nice ka, so. Nice ka, so, kapukiran, guys. Kapunturan, di ay. Nice ka, so, kapunturan, na. Ha? Asa? Mau ba? Damay dakeng kuan, guys. Ini pa buldosir. Rider. Ha? Roder. Buder. May dakeng kasong awang naguna, guys. May dakeng awang. Sakay ka dana, Kim? Sakay ba ka dana? Sakay ka? Kasi Kim, guys, arang letok ni dana. Tingnan na sa kanina, buldosir. Aw. Tingnan na. Oy. Oh. Ha? Okay. Nanamis kan tugup ni panaw. Kan tugup. Unahan na ni putong kam. Yung kato na rin, guys. Dito tanawon pa. Nice. Nice naman ay gagyanan na rin kasi Alright. Lagot kami ibingawan. Una day. Una. Hinay ka madahog ka. Ngari kay. Magagos ako. May kilita. Kilita. Mura na kang kilita da. So pa din sang kuan panda. Amin na. Ay paliwan ni. Tapa isa. Wow, ni bugat ta ba? Amin be. Bugat-bugat na dito ka. Ay paliwan ni sa agad. Apuagay ka pero. Ngano man ka panda gihektan man ka? Awas kinkin. Wa mo ban kay bisag dagkuan agyanan. Sa amo. Nagmayagam. Nakaungat ko ka pala dito pa sa tunay ng pangat. Atoy mo lula ka. Kita. Yan na mi, guys. Basta tayo. Kalakaw sud. Mau pangayo ka. Wala na iro ra ba? Aso ka dagdag tong iro. Kasi lang yun ko. Sana na iro. Kalakaw sud. Nayo. Ka. Isa naman ni iro. Ka. Amin ka, amin. Amin, tita. Tita. Bisa naman mugikan. Sama ni. Ana may pati buok. Tibuok ka na, Flor. Tato. Payaman. Uy, na ning abot? Ning abot teres koan. Ay, ano na ba yun? Bantugay ra guys, kada na yung mga biskwit naman na ning abot. Gikan og California, guys. Oy, ano yung patibuok? Daya, ano yung patibuok lagi? Kasi maluoy danan mo tibok. Ha? Daog surtris. Hagban, ang manay, palit na hagbugas. Sa panakabuan. Na uzo nagigag Manila. At pamina be, pamina. Imo na Ate ko ini. na mura. Magkuhang manigdugo.
Si Elia man may bali isang isaan. Kay si Aisa o si Elia may magtagsa. Masay nga na. Isa ring pagumangken. Mansud. Blood. Magasagi kuan. Gagamay si mama. Kari ka na ipi, ano mo rin angkol, be? Kana may magtagsa ni Elia. Nasud si Ninja. Si Ninja mo is dai agi mo igagaw na pasud to Sige pagpangarati. Malabi arang tagana. Dari mo na Pila ni Queen. Tawag 100 200 buti na. Mura ni ba na gumubra ka? Hangi ibayad. 200 na eh. Basta ganahan mong sinsiyo. Lagi ato na sang suki. Bibi. Dagan na kanay. Wah, sih, Dagan may ka? kada ako nung Pwede, pag-trip aping na nag-runner, makasmasyaw. Abi na nila guys og kuan nagkuan na migmasyaw. Pastilan Ginoo. Toto ko Yung na ikaw siya. kamusulog ko Nasi kan ba kapag talaga. Hindak na nagmadidit floor. Aga mo kita yang ko kre. Tulog pa ba ka to? Labi na baka dugo ka shiny. Toto po rin. No? Mo ni mga buhok na shiny, may Kuya sunod. kuya mo nag shampoo. Sa shampoo na mo Elia. Baby care. Wala kuya. Baby care shampoo. Wala ganilya kaning dako na ka dai. Yung bugat-bugat na pag sa floor murag udusi man unsi man das. Ilay tanaw nay. Unsi man das nga gi murag 3 na buti ni ka kilo. Mas gaya sa Oy dai, ako na magliwat. Tambok ko gamay. Sagdi lang mag-cute floor basta kay utukan. Mga bright ng mga puno. Lagi. Hay, kamusta man? Nagkitaan sila. Ako magkaslitson. BP kon dyan na basig ni. Lapas na isang dugos. Kuan. Tuan. Na pang na kay pang BP hay na. BP pa. Noon yung malubat mo, me? Paano malubat? Saan sana mag imong kuan floor? Kamusta man mag imong pamati? Magka na. Mag-exercise no. Pila na ba ka buwan imong tizan? 8? Hala, siak na ng bugan ini kan mo. Sunod buwan guys, siak ka din ng bugan. Exercise kinang spotting kudo sa adlaw. Ade ka pwede magkuha? Magpuzo sa Cesar. Hoy, buyaag. Cesar yan. Iutong og kaya. Ayaw nang sisaryan kay dugay ka rekabir. Mo jud. Dag samad forever na jud ni mo dadon. Shush kinuko. Grabe. Grabe guys, pinapiti man po. Utro ha. Pinapiti guys. Ginawa ko tabangan. Labiday. Hala guys. Day. Gidalit nang yan sa kabal ni. Ya tagay na. Kim day. Ino ko. Tagay sim kim. Wala kim. Dali kim, dali kim, dali kim. Tagay Kim. Kim. Dali. Kuto. Kuto dali. Mura man sagdagang. Mura man sagdagang gamay arang ka. Hino. Pina Pinay nga na pag isang buhok ko eh. narabat sinang artihag no. Uy, ino ko. Buwan baligwan etro man. Anong magaman sa imong ikuha mo ilaga. Ino ko. Pagkuot pa ka. Para mag-ilagang sungkaban. Anong luud. Tama imong ipit. Anong nakagabot imong ipit. Magpas na na, kaya na nurse na. Mas nanay nag-BP na. Normal pa pagdugo na nanay. Be. Nurse na. Nas nanay guys. Ngari may puti ka na pa BP. Pa-BP tang nanay kay basi nang lapas na niya tong duguan. tablet ka kagdalit sa'yo. Dapat di mulai kayo high blood na lang. Mura baksan. Sige. Grabe mo ra ko nagbaksan. Gas. Ini kabusog. Disuligad. Mamang lampasok ko ng limel. May wing ni Stere. 125 po rin, 125 over 75. 125? Nimi, adi uy, sakura na uy. Sakto na. 125. Ako bir laman mo 75. Dapat lagi kan man silang biyahe. Okay na na. 75 man over. Okay ra na uy. 75 po dyan ha. Guys, magpa-BP sa akong nanay. Basin minsan. Oh, donation ra ha. Donation ra. Sakto to tayo, tinagpiso na ito. Tayas, loto. Itong numero ng Kim. Donation ra sa nurse. Yung complete din ko na. Di, sa itong hinatag na 10-5. 3? 10-5. 105. Ah, nila si Monsignor. BPhan ko nanay guys, kay okay pa ba niya atang dugo? 180, 124, 86 ang Uber. Okay na, sakto ka do.
Ha? Over may taas. 120? 124. 20 naman na. 86. Ay, dai ko biscuit dai. Dai ko biscuit. 88.6, 124, 124 over 86. Dari Pila mo na? heart kay 70. 71 na. Normal pagatang heart. Guys, normal ka katang heartbeat. Hello, nurse. Final day to revision kay mo. Resign na sa Muri sinus na nay. Why revision dawat? Sili mo na mo kuan guys, mo tibuok. Salamat. Thank you. Ag sinsiyo hagi pa tibuok. Kot. Agamay man pijang piliin. Nga na. Pagkaon. Muno kita mo. Mo magazine na kuan guys, basta gikang Manila na di biskwit kay magazine tagbuon. Hala. Matabo na. Biskwit guys, nga tag biskwit gikang Manila Aw, di sa gikan? Aw daw. Daw di ay. Dana guys, gitibok ng Limuel. Thank you very big. Uy, ni 500 man lagi ni, ha? Di ba ipakapinan na? 400 Yan naman to ni mo rin. Jaging jambul. Balik ko isda. Salamat. Dala guys, natibuk na gatong mamiso. Salamat, bay. Time ato na mi. Oh. Eh, Kumaw rin to. Mana ang mga bata datong nga laki kasi nagilaag na to. La. Nato na nay. Lagi. What tagaan pang bata? Di lang biskwit, di lang bring home nga biskwit. Nay mo to na mi nay. Toto ko dubli man si gabi, dubli man sige mo. Lagi. Gisold out ra ba na das na ngagi. Sige gang mo man gang. Dapat ka lagi. Ito na mi. Bye daday. 0191. Kana. Anira ka? Bili na kanila nanay. Tara ni. Ato na mi tay. Kay Flor, ato na mi. Ah. Sige, bye mga pips. Mga pips. Leme. Salamat sa bring home. Bye. Tana. Ito na mi guys. Tana mo uli na ta kay ang mga kuya ron asa na ron paduhong. Na may bring home. Guys, na may bring home nga biskwit atos mga kuyas di na nilimbuhol. Ha? So muli na mi guys. And kita-kits na lang atos merkado. Guys, arami malit na rin. Dali lang. Okay. Kanton, ngita tag kanton, bansit kanton, ngahang. Sama na lain na bi. 4. Ang puni, si Kim man ha. Kuang pagto duha. Pilog chicken be. And Lucky Me chicken guys. Kuha tag anong pagkabuok. Pagbutan na to ko. Alright, hara. 2, 4. Chicken. Okay. Kabatang ka. Okay. So may muna pili. Kari ka kim ko na guys ya. No papanso sa mi guys ya. Ano ko bi? Mana? Oh, GBS tayo ng ganahan. Mana? Sup. Kaya sup ko no. Pun, na guys, nagbayad ko sa balance. So, humanag ang balance dai. 100. To 44.75. Ato 44 ba to? Pila na may ang balance? 201. Dago na to 44.75. Bi, dara na ba to? Oh, tapos na ginagmay. Ang kasukal, ginukuha mong gidada. Ano na nisa na ida? Izahan na, bahin. Hala. Birthday ano ni mo bebe? Nangumpa po si Zagizaha. Be palit ko be. Palit ko na sa ate. Palit ko na. Katindahi ka. Nanay halin sa isang kuan. Chami. Ay hatag sang bata. Assorted color palit ang pila ni tabaday. Tag 4-5. Kapat 5. Sige. Galalay color. Nahalin na na Kim. Ipasalo mo sa bata ka ni 5 na ni. 1 2 3 4 5 na ni. Lain na ng color. Nala. Orange.
Yellow. Oh. Hari, Okay. 6 na rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah. Okay na rin. Okay, thank you. Daday halin. Daday imong halin. Imong halin. Ay imong ganihan tres, ang bebe. Katay butang dari. Napunan. Na guys, daday halin si Kim Kim, 10 pesos. Oh. Siyang bata. Bye-bye. Ano may guys, manakog. Bye kami. So, human naman po may pamalit guys. Sa tang ginagmay kumpra. So, muli na may guys. Kita-kits tara tos balay. Muli na may guys. Yan na miss bye guys. Dira ilang biskwit. Sa imo ng kuya limbuhol. Biskwit bi. Biskwit niya. Siya na po dyan ha. Wow. Yoyo na, yoyo. Yoyo na, day. Imo, Ken. Yoyo po. Ito'y biskwit ka. Atang nila sa kuya. Nga guys, nagkaan na hilag biskwit dia. Ngoy! Salamat. Salamat. Samat mo yung kuya Limuel. Salamat. Huli mo, nagatagima? Alam mo dyan. Gag biskwit. Ikang dao. Pag Manila eh. Binaran? Nga anak mga kuyas. Heart. Nabuak nga heart. Malaking flowers. Sa box. Buwak. Sariya ka. Huwag sa mga kuya guys. Kagikan taon po ni sila datos buhiin. O si Papa Gabriel mo mang orange guys. Atang ginagmay nga kumprada. Dahil atang ginagmay pud nga paninda. Sumazon na naman ni guys no. At least, di na ta magsipalit-palit dong ladyo. Kaya na namatay. Kaya namatay ate ah. Yes no. So, Ano nga, palit-palit na. di na lagi magpalit-palit. Kaya wala po tayo ipalit. Naman pakwata. Wala na yung money. Sulod na food. No. Okay? Tugas money ang mga pamalit. Tay kape, biskwit, and bihon. Kaya na may mangita darig bihon guys. Okay, atang baligja. Atang bihon guys. Dara na tayo ibutang. Atang Lucky Me. Saban tanton nilahi-lahi ni siya guys. Kasi parihara man sa flavor. Beef, beef, beef. And dapat tayo udong. Dapat tayo miswa. So, parisun dyan nila dari guys sa atong sardinas. Parisun na sila. Guys, nadugang ko tulo ka buok. So, madyo na naman ni guys no. Kaya dugang dari. Pala doon na kay may mahonda ng sunrocks. Okay. Alright. So, yan na guys. Ginagmay-gagmay ra good. So, man tayo pang dinagka. Pag dinagka guys, mangutangan ra. Ang mga marukoy ang mangutang guys kay. Mangutang dari, inigkakuan. Resulta, maglikay-likay na. Wala na, murarang. Kung sa kuan pa guys, may stipnik magliag. Di naman mulingi. Di naman mulingi tindahan guys. Mamuot naman sa magtanaw. Mo stipnik na magliag. Pasti lang Ginoo ko Lord. Nga na, day na guys no. Yan sa'yo nakarelate diha. Pa, karelate ka pa na mga utang sa ini karesulta mo stipnik agliag mo tikig di na makatanaw kari ato na speakers mo lingi guys ngadto kita nga to padong dari padong nga na to na magnaong dito so padong nga to gyapon dito mo stipnik agliag. Oh pastilan ha uso na dala ron pastilan Ginoo ko Lord diyan na pa yung mga utang guys maingan pag ugma na ugma ag resulta wag gud din taon guys abta na lang magtuig. So inga na lang inga na man gud guys no di man din na mawa no. So sagdalawan mo na giingan guys laban lang. No? Okay. So napalit patag daw ni kay na may mopalit og mga tingi-tingi. Eh nagpa-order pag ko guys umay nani. So pareha pud dadto sa manggi hatod ni Flora mi nagpa-order pag ko ingato guys. Kita tong ganahan mo order, order lang. Yes no. Alright. Mga shampoos, firm silk, toothpaste, itong mga magic sarap, mga kuan, so dala nakabukod na sila guys. Yung mga asin, importante din guys, asin, kay pang timpla sa atang kuan, suka, tuyo, nga hala, sana malaman na eri kagamatoy. So at least, agatang ginansya sa atang kandila, das nangagi, gas nagi, hapon, buhi pa, guys no. Patay mga candies ginagmay kay mga bata dari hilig mo pag mga yan
Ang mga biscuits, pajibar. Palit pa ta dari guys. Kaya atang ipalit assorted nga biscuit. Kaya madyo nang umangita sila assorted na guys no. Alright. And gatong tuba. Dapat dari guys. Nahalina nag-isa kagalon si Kuya Gael. Okay. Sila na. Oh, ang atong brown sugar. Mao dyan na importante ka jo brown sugar guys. Kaya mao dyan na pangitaan dari sa mga people. Labi na o ilang timpla nga kape nga ni. Kaning stick. Kape nga original nga ni ba? Is kape. Classic. Parisa ng lagi nga rin. Kape meat. So may hanglan dyan sila o brown sugar guys no. Alright. Napod guys, gatong ginagmay ragad kayo, atay pang dinag atay pang dinaghanay guys no. Okay. So dali na nabaliktad na gatang Milo everyday. Kami maning Milo everyday guys. Milo everyday. Alright. Okay, then na guys, nahuman na mag-arrange siya mga ginagmay nga baligya. Ang si Kim yate nang uling nas biskwit. Hampilan nun. To pa nag-atang. Hampilan nun sa silan. Ha? Ngita kag star? Mura. Ngita ko na sa star nga biskwit. Lamaki. The power. Power na. Pag-chicken na. Chicken. Ganiha day guys. Pagkapit na mas merkado. May kapalit og lansang. Kasi lang ginuo ko mga ay nakalimtan. So, ugma na naman siguro may palit og lansang guys. Ugma na po may datong kuan sa labat na to new house. Asa na isa din mong okay, delikado. And mora na yung video karong adlaw guys. And salamat ka sa pag-uban na mo. And shout out ko dihan nitong tanan. Kinsa tong pa shout out palihog naman kog comment kay nakalipat ko kinsa tong mga nagipa shout out diha. Shout out day ko Matesa, Ate Josephine, Mama Marilyn o kinsa pa to diha, Mike Burrs. Tanan ninyo guys. Shout out amping mo kanunay guys. So guys, mura namang video ko nung adlaw og salamat kayo na sa pag-uban na mo guys sa mga vlog kada adlaw. Thank you for always watching guys. God bless natang tanan and amping mo kanunay guys uga sa mga gani mo daning suok sa kalibutan. And see you tomorrow guys. Bye. God bless.